tuig na akong ginabati ba? Ha? Sobra tuig na. Ano ba? Wala finding sa doktor. Ako. Mayroon muna ako. Pindot na. Dre lang, dre lang. Eh. Oh, kailan. Lento sa dre, lento sa. Ayan, hello guys. This is Eric Hilot of Dico City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan. Merry Christmas and advance Happy New Year sa inyo. Merry Christmas. Advance Happy New Year. New Year na yun niya. Bago tuig na yun. So karon guys, first customer na ko karon na pinabilin mga isakto gid alas 7 sa buntag. 7 AM na akong gihangyo nga mosayaw kay ang magsunod po nimo Davao. Davao ang isa Pangasinan man he. Niya mo to gihangyo ta kay alas 8 man ta kung sugod, yan isugot mga alas sayo. Di na kuan ko magsunod jud mo ron. Niya kuan na ron December 31 guys. So may Christmas advance sa New Year December 31 no. Ana na siya so sige unsa man to pamati? Sobra tuig. Sobra tuig nga akong mamati. Sobra tuig no? Tapos di kuan sa doktor. Findings. Kung pamati, titig-an din ang surok ko. Tapos gabutod ba tapos kapunik sa akong ulo, malabad ang ulo. Mga paminaw ako din pamangka. Gapanakit din ako. Panakit likod. Gapanlamig. Tapos buhay ko kusog ang buhok na. Ang buhok kusog. Wala pa ka mahilot? Pahilot na po. Sa mua. Kumusta man? Balik daw ko. Balik. Kaya may kwan diri. Sakit po diri ako sa awa ko pag lingkod ko dugay. Magtindog ko. Sakit diri dapit. Mura paminaw ni mo nasa bukog. Murag masangit. Masangit ba nga? Sakit siya. Sakit. Pero kung malakaw kang natural nga lakaw, okay ra. Okay ra. Pero may time ko nga murag lang mga gusto ko ginawa ba tumo ko. Ang mga akong ginabati dili yun. Dagahi. Mao gyud na pinaka numero 1 gyud. Number 1. Unsa may kun gipa-extrayan mo na? Gipa-x-ray. Katatlo na ang gi-x-ray. Wala din findings. Wala din nakita. Wala to. Normal to sana. Normal. Kumukaon ka dili sa murag modigwa o murag dali ka mabusog. Dali ka busog. Murag mo dali ko busog tapos murag musukas siya, dali musukol. Saka ba nga? Sige. Unsa pa gyud? Mo lang din na. Dili ka nagapasag ko to hapon gabi. Sa una siguro ni kung drive. Ano man? Okay, so drive man po kung masayro. Hindi ka ulit masak man. Tapos pasal sa taon. Okay, tarong oras kaon. Mo to yung nundan sa hinapan ko. Matyan mo sa tawas. Dibati na. Kanang mapulod ko ili pagwansan mo. Kani mo ang gingon diri, imong istorya. Wa pa man ako makuan pero dool-dool do na sa kabuhi. Kanang kabuhi dili man na makita jud. Wa ko'y ganay kaon. May gana mo kaon kung sige kung tigab na tigab. Anak, sige. Kuha na siya, kabuhi, plus panuhutan sa niya. Kanin mo anak, imong ubang ipamitaw, napasmado ka. Kana bitaw mahagot ang dili, nga mauli, magbasa, masa, hakbat, ligo, or maulanan. Ana siya. May kinakabalo ko sa kuha. Sa akong asawa, sige sa tanaw, ilig na sa YouTube. May nagawas man nga sa YouTube ni mo. Iya, gitanaw. Subscribe siya. Subscribe siya. Oo. Sige lang, ang binasa ni Kapita, Digos. Ano to? Buwan na lang din mo. Nauna mo to nagkabalo, daya na to na. Magian ra no? Oo. Tapi sa pag di mo malahod dito, pila ra man pud ang Davao dire ana. Kung gusto jud ka mo adto jud, maabot man na jud. Sige, saktuha gani mo no, 31 jud ka ni anhe. Oo. Sige. Asa inyong balay gid ron? Sa kuwan, sa Malalag. Malalag. Oo, Ibo.
Ibo Malalag. Pero yung ganong naman Davao. Akong asawa dito trabaho. So Davao yung address. Nag-board lang dito Rabor. Pero inyong balay, sa Malalag. Malalag. Oh, sige. So ayan guys, shout out sa taga Malalag. Asa nga Malalag? Ibo. Ibo, Malalag. Ayan, dagang kung gusto mo taga Malalag. Tagaan ni dire. Na makita ninyo dito sa akong YouTube. Kaya usahay makita dito, from Malalag. So, ay mo siguro, ay butang na ko sa ko ang Facebook ano ang na ko YouTube. No, butang siguro na ko para mas dali siya. From Malalag na lang no. So, tanawa lang ninyo, yung ma-share ninyo no. Ay ka nag-subscribe na. Salamat no. So ayan guys, shout out sa taga Ibo, Malalag, Ibo. Ito na Ibo, barangay. Barangay na. Barangay Ibo. So Barangay Ibo, Malalag, Davao del Sur. Davao del Sur na no. So Merry Christmas sa inyo ha. Advance Happy New Year. Sa Eric Hilot ni guys. So nasi Sir dari atong tabangan no kay sige sa balik-balik sa ospital pa check up wala may finding. Wala di kay nainom tambal. Wala gihatag. Kusol na sika pang antasib ba? Para sa tiyan no. So ana lang no atong tabangan si Sir no. Inubanan sa pag-ampo sa Ginoo. Kay di man makaya o kita lang yun ang muayo ana so magpatabang yun ta no permanente no so for better or for worse permanente yun ta magpatabang sa Ginoo ana wala gyud lain no di mo ta mabuhay ko Ginoo no ana lang yun no so tabangan na to si Sir mamaayo kay para nindot ang iyang pagsugat unya sa bagong tuig kay karon December 31 na yun so schedule na ko sa alas 7 sa buntag no kay nay magsunod karon siya ha ang taga Pangasinan ug ang taga Puan Davao taga Puan nagsunod ni ron no paguman maman ako sila gilot silang tulo mag-home service na po ko sa Matanaw matuog Matanaw kaya nag-home service dito no so December 31 ato lang yung tabangan na tanan nga mo doon atong tabangan yeah, of course ako ang mga viewers outside of the Philippines thank you for watching my YouTube channel special mention Vietnam, Thailand, Singapore Laos, Singapore, Malaysia India, Indonesia thank you for watching my YouTube channel please subscribe, like and share my YouTube channel thank you so much guys of course number 1 ako salamatan Pilipinas, maraming salamat. O sa lahat ng mga OFW, God bless sa inyo. Merry Christmas and advance Happy New Year sa inyo. Always pray. No? Of course, ako mga kaubanan sa Qatar, ITCC company, kumusta naman Merry Christmas and advance Happy New Year. Of course, kaubanan po na ako sa Saudi Arabia, Riyadh, Oliso Park, Sumishi, Albawani company, kumusta naman Merry Christmas and advance Happy New Year. Love you guys, I miss you guys. Of course, sa mga nag-comment sa kuha sa YouTube, maraming salamat sa inyong comment. Maraming salamat sa nag-heart, nag-like, nag-subscribe, nag-like, nag-share sa kuha ang channel. Maraming salamat. Of course, ako ang mga viewers, karon lang nakakita. Kung ngayon ka lang nakakita, tanawan niyo, tingnan nyo ang trabaho ko. Kung mahilig kayo sa traditional hilot, please subscribe, like, and share po. So, of course, number 1 ako pasalamatan, Antigo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan, maraming salamat sa lahat ng aking mga customers. So, maghilot ako karon guys, kaya para makauli na sila sa Sir sa Malalag, kaya dito sila bagong tuig. Shout out sa taga Malalag, Davao del Sur. Please, Merry Christmas and advance Happy New Year. This is Eric Hilot guys. Kana okay na kana. As kaya daw kamay boss. Kamay lang, dry lang po to. Hop. Yeah. Kana. Kana okay na kana. Yeah. So magsugod na kog hilot ron guys. Umpisan ko ng paghilot ko ngayon. Please subscribe, like, and share po. Thank you guys.
nang kuang musuluray pa mo sa padada. Oo. Wala mo mapila tong nagbuha. Wala. Kayo ha. Sinto na itong baha, no? Hindi na sa ubos. Hindi lang ako tututunan mo na. Dili maabot. Kanang kuha, nakatuot ka ng kabakan. Oo. Kabakan malalag. Ay, Ano wala. ka? Wala, wala. Layo na. Wala. Ako kasawa dito. Dito yung bilang. Hindi gamay. Kaya na. Pagkurang mo nakapalos ko ka. Oo. Ano sa alam? Kamu na bumili ko ng bulan? Wala ko ang bumili ko ang tawa. Kailangan bumili panahon tayo ng mga sayang ko. Ako na kayo panahon ng Oo. pero kaabi na dito. Nananak ko sa YouTube. Oo. Maabot ako sa YouTube na. Ikut zaman. Sabi ko nung mo, dagko ang kay Lusoy. Ito na no? Ito na yung dito ginawa. Ang bukas, walang bukas.
balik. Kung makalugar guys, kasi mana ha. Kasi mana lang ka para absent na yung mga mati. Kung makalugar lang guga. Kali na makapadagan. Sara makaoras goro. Sobra. Kubra. Hindi kudagan. Cinta. Gusto mo na tayo na. Tapos siguro. Sige. Mabot na magyapon. Ano? Ngayon lang. Dua na mo tingin. Tuha rin ligit. Laban ko pa sa. Kung upat, kusog-kusog. Kaya upat man. Oh. Kaya ang upat, masangit ang bato. Okay ra. Ang duhag, masangit sa bato. Simplang di ba no? Kulitaan doon mo kaning sa gahit tiyan ko nga kaning gabat ng ulo. Apel na. Kanan sa tiyan, diretso po ng ulo. Mo siguro nga wag ma. Kaning likod, diretso po ng ulo. Bugat man na, padong. Dali, padong po ni sa ulo. May mga connection na magpadulong sa ulo. Kasi may time po na ang akong dugan gatwan ket ginatusok-tusok ko. Ano po? Bus na dito ko ginawa. Sabihin ang lagi mo ni text. Kwanto sabihin na ka gawa sa akong asawa. Siya may cellphone. Mo Iba na tuwid, akong pangasyag. Kwan doktor, why di po pwede? Nasa magdagan sa kodre, mga wifi nito. Why pwede no? Nagaan na lang vitamins. Ang last na nga nilang di-advise sa doktor, ibis ko pilong. Madakan ka. Gani, di eson ko magkukwart ka na yung papa na. Pilot ra mo gud siya, maayo na. Ayaw ni tagbon cancer, kidney stone, mayuma. Hindi ko kaya why pwede. Kanapa. May time ko nga akong tuhod o panglamig, ang balas niya, no. Kumot ka, hindi na. Ay na kung kumasyag, bro. Hindi ka mainom? Hindi ka nag-inom alcohol? Ito na, yung pagsakit, ang dam ko. Garilyo. Wala na, ang dam na ko. Nagtao ron mga tindahan. Malit. Malit ko. Dagang kwarta. Dagang kwarta. Sige. Balik tayo lagi naman yung pagtawag na ko. Asawa din mo ng tawag? Ah, na naman. Itong pagtawag na ko na mga sa gabi. Hmm. Bukoy di ba
may vakansi ba? Nga. Uno. So, balik ka kung kuhan pa. Ganun ka lang ko ito, kita dos. Nga. Sabi, yung gabi, yung anak ko, kung kasi may vakansi ba? Kung di ba karoon, nagkuhan. Pagkuhan ko, Sige, gamay. Kaya lang, basta ma. Pero pagkakasulay ng ilota. Nang ako, hindi naman sa kilo. Ganun na kung gihikap dere. Apple niya po napadong sa utok. May koneksyon na siya. Bumalik pa. Ha? Hindi na ako bumalik. Mura naman. Pero pagkakakulay nga ng ilota. Gikan dere, may koneksyon na padong sa utok. Ano na ka sa YouTube, ano eh? Ay, makita na tayo sa YouTube, ano eh. Makita na ka. Uy, tanawa ko. Kaway deh, kaway. Kaway. Ada. Shout out sa taga Malalag. Dahil pa may nagpahilot ko, ino nilo. So, kabuhi ko, nagtiban. Iya. Tanaw sa video. Masa sunay. Ta. Kurang malikong sa kasakit pa. Hello guys, shout out sa taga Malalag. Ayan, nasisar din taon Kantos. No, walay findings na siya 3 times na nga napacheck up sa hospital. Walay findings. Ayan.
siya na kuwan na lang tama-tawag ka buhay yan siya. Kuwan na lang. Ganang kabuhi. Ganang mukhaan nga wala sa oras. Ganang maniuto kalauna, alas 2. Mamahaw ka alas 10, alas 11. Usay di na mukhaon, mainit na lang. Mo na kabuhi ha. Kapag di na maayo ng kabuhi, madugay, musaka na sa utok, manakot na langaw gabi eh. Iwan ni dangan na buwa. Buang na dade. Ngayon pa magtapo kong bato, no? Wala na sila iwan. Wala na kabalo ba, no? Ano? Na magsibigat na kanta. Kana siya maayo na siya. Maayo ka na. Maayo eh. Ano siya na nag-aitian ko? Ano dahil hindi ka makaon? Ikaon. Tama ka, hindi ko rin mo last dos. Akong pilot to. Iyon na Una. Magawa na sa utok. Saan ka dali ng address dito sa kanyan to? Oo, ano mga unahan sa peanuts. Na peanuts dong, pero drive ito unahan. Pwede peanuts sa rugo ka. Apply na lang. Sige, palitan mo daw. Mayonnaise. Wala mayonnaise. Palit po man ya. Christmas. Mayonnaise o kuan. Ayo juga ron kay punya ana po ni maho na. Sino maho? Ay pensas dikit-dikit. Christmas. Sugaron ka dikit-dikit ba yung tanong mo? No, magsabay ba no? Tuyo ka yun. Saan? Gana. Kipikitan ka. Mahot eh. Ano? Mabangga ba no? Na dito ko nadagang tao. Ano ka kabantay ko? Para di ka nata ba? Nato sa Facebook ko, ngawat o gulay sa sulupin. Ay, tapo ni. Mana na, tawag sa sulupin, ibaligya ko na nito. No? Na ang kana na wala sila na joke na mo nabalik ya po sila ba? Walang yun na isa. Pero mao naman gadilahan ko an. Panginabuhi. Di pa po ta musga. Mapod sa trabaho. Kaya man dito ba? Pero sakit lang katong makuhaan niya nga. Kubre. Ego pa yung kwarta 500. Muha ka. Ito na sila sa kwartahan ba no? Yung nga na itong kwartahan, kinakong sa kwarta. Mga bilwat ka, dinudok ng bangko. Oh, pwede man mo withdraw. Yung kita kubre, kubre. Huwag mo tayo bangko. Balik ingat sa mga ilot no, kung sobrahan nag-ilot, kung lawas. Kung ikabalo. Tapos sila may mga may sidit-sidit yung guys no. Ito na, kung pagana. Puto ba alas 3? Dito ko malangan sa home service. Nakanaw mo ko. Ano sa home service? Nawang ko po ka ng hasol na biyahe. Mahal lang. Gasolina pa mong utang. Video di ka kaya minsan minsan. Napili pang gasolina.
Tagal? O pag yun yun, inaagi iba, no? Yung hane? May ilagay ko. Oo, problem. Dito ka. Paingon ako dito ka. Apa yung YouTube? Apa yung Facebook, no? Eh, hayang tayang.